Praise the Lord. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Nining ka hapunon atong gidayeg ang Dios sa iyahang panalangin ka nato bisan pa sa atong panagiusag panagtigom karon. Tinuod gayud nga yang saad duha kong tulo magatigom sa iyang ngalan anaa siya sa atong taliwala. Mao nga saway pagduha-duha nining kahapunon duyog kanato ang presensya sa Dios niya sa atong taliwala. Praise God. Karong gabi magahisgot kita maigsuon mahitungod sa atong paglawig sa kinabuhi taliwala ni ining mangitngit nga kalibutan. Alright. Paglawig, navigating life in this dark world. Ang atong paglawig sa atong kinabuhi niining mangitngit o mangiob nga kalibutan. Praise God. Kinsa nato nagtuo maigsuon nga ang kalibutan mangitngit. Amen. No? Ato ni kanunay nga ato ni maigsugi malandungan nga ang kalibutan wala gayoy kahayag maigsuon nga gipadayag hinunua ang kalibutan matud sa kasulatan puno sa kangitngit. Mao nga ingon nga kita ni as kalibutan mga katawhan kita nga naglakaw o kinabuhi taliwala niining kangitngitan sa kalibutan. Og nahinumdum ko ni anang usa ka kasinatian experience maigsuon tingali murag sakit o balatian sa tao nga maglakaw nga matulog, no, kung nakadungog mo o kahimtang sa usa ka tawo maigsoon nga samtang siya nahikatulog naas katulugon maglakaw siya sa gabi naog siya gikan sa iyang hidaanan unya ngadto sa iyahang hagdanan o bulakaw siya nga walay direksyon sa iyang paglakaw tungod kay lagi siya tulog. So mao nalay iyang nahimatan usahay nga siya layo na sa iyang panimalay. Dunay mga makuyaw nga istorya nga kuno pagmata paniadtong maong tao nga adunay sakit nga maglakaw sa kagabihong tulog didto na siya nakamatas taliwa maigsuon sa sementeryo. Mao nga kuyaw kung ikaw maigsuon magkabato ni ining eksperyensya kining kasinatian maigsuon nga maglakaw mahikatulog. Og usahay sa atong kinabuhi maigsuon murag sulusama niini ang kahimtang sa tao o baka maigsuon tingali sa uban kanato nakasinati niini sa espirituhanon nga kahimtang. Nga dunay panahon sa atong kinabuhi kahigayunan maigsuon nga kita maglakawng piyong ang atong mga mata sa kamatuuran. Usahay maigsuon, maglakaw kita sa kinabuhi nga daw unconscious kita. Dili nato maigsuon na pamalandungan kung unsa ang atong gihimo sa kinabuhi. Usahay maigsuon sa akong gikasulti nga maglakaw kita diha sa kangitngit nga walay direksyon o walay padulngan ang atong kinabuhi. Muna nga kadaghanan sa mga tao maigsuon sa kalibutan ato maigsuon na sayran nga naglakaw sila diha maigsuon sa kinabuhi uban maigsuon sa kangitngit nga nahikatulog. Alright, walking or sleepwalking. Naglakaw maigsuon nahikatulog. Sa John chapter 8 verses 12 through verse 14 mao ni ang atong bersikulo nga himuon nato maigsuong sadsaranan sa atong pagtuon. Matud pa dinhi again, therefore Jesus speak unto them saying, I am the light of the world. Alright, ako mao. Wa siya a light, wala gisulti sa Biblia, I am a light of the world. So kung ang gigamit maigsuon a light or a meaning usa siya sa daghang mga suga o kahayag. Pero kung maingong kag but pasabot siya lang gayod. Isara. Okay?
So sa daghang nag-angkon nga sila kahayag sa kalibutan, sila kahayag maigsuon sa kahimtang sa espirituhanong kinabuhi sa tao. The Biblia nagsulti maigsoon o giangko ni Jesus nga siya lamang og wala na lain nga kahayag sa kalibutan. I am the light of the world. He that followed me shall not walk in the darkness. Kung magsunod ka kanako, ingon sa Biblia, dili ka maglakaw sa kangit-ngit, but shall have the light of life. Hinunoa, ingon sa Biblia, maglakaw ka nga dunay kahayag sa imong kinabuhi. Praise the Lord. And then, the Pharisees, kining mga pari, mga religious leaders, sa panahon ni Jesus, therefore said unto him, Thou bearest witness of thyself, thy witness is not true. And Jesus answered, said unto them, Even if I bear witness of myself, my witness is true, for I know whence I came and whither I go, but you know not whence I come and whither I go. So ingon si Jesus, akong gipamatud-an ang akong kaugalingon. Alright. Og siya maigsuon, ingon siya, wala siya magbakak sa iyang pagpamatuod, sa iyang kaugalingon. Hallelujah. Nasayra niya ang kamatuuran. Nasayod siya nga tinuod ang iyahang maigsuong witness, ang iyahang pagsaksi, ang iyahang pagprove sa iyang kaugalingon. Ang Biblia naghiskot sa daghang mga claim ni Jesus Christ. Nag-ingon siya, ako mao ang buhing tubig, ako ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Ingon ang Biblia, ako mao ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. So kining tanan nga claim ni Jesus Christ, tinuod kini. Walay bakak ni ini maigsoon. Apan ang mga Pariseo, matud pa din sa Biblia, ila maigsoong gihatagan og sayop nga implikasyon ang gisulti ni Jesus. Ilang gipamatud-an og ilang maigsoong gusto nga lubagon ang kamatuuran nga gisulti ni Jesus o gusto nilang ipagawas nga ang tanan nga gisulti ni Jesus bakak. Mao nga niining kahimtang maigsoon wala maigsuoy kalainan sa kahimtang ni Jesus, mahitungod maigsuon sa iyahang pakigbisog sa pagsulti sa kamatuuran o sa iya maigsuon nga pagbadlong sa bakak. So the issue is between legit and fake, between truth and lie. Sa kamatuuran o sa tinuod, kamatuuran o sa katinuod, hallelujah. Mao kini ang iya maigsong gipakigbisugan sa iyang panahon. Ug hangtod karon maigsoon mao gihapon ni ang issue. Mao ni maigsoon ang dako kaayong issue of the day. Sa atong panahon karon maigsoon kining matuod o kining bakak. Hallelujah. Kanunay ta nakadungog fake news. Nakadungog ta maigsoon mga legit nga mga or tinuod nga mga balita. So naa karon maigsuon sa atong panahon, labi na niining panahon sa eleksyon, panahon maigsuon sa pagpili nato kung kinsa ang angay pilion nato nga magdumala sa atong nasod. So dinhi maigsuon nato nakita nga daghang ipasabwag nga mga bakak ug daghan sa tinuod maigsuon nga isabwag sa atong panahon karon. Kining atong kahimtang sa social media maigsuon kung murag kita tanan karon bisan gamay bata doon na nay cellphone nga diha maigsuon sa ato mga gadgets ato mabasa ang tinuod, ato mabasa ang bakak nga usahay ang bakak mahimong tinuod o ang tinuod mahimong bakak. So dili na ta makatimbang pag-ayo kung asa ang tinuod o asa ang bakak. Mauni ang kahimtang karon maigsuon. Mo na nga usahay dunay panagbangi kung ato maigsuon nga obserbahan, kung ato maigsuong makita karon ang realidad sa kahimtang, mao nga usahay bisan sa sulod sa panimalay. Banag asawa
ginikanan og anak, alright, managsuon sa sulod sa panimalay, dunay panagbangi maigsuon, mahitungod sa pagpili, mahitungod sa pagtanaw maigsuon, sa tinuod og bakak. Usahay ang usa maigsuon mo kiling ngadto sa bakak, ang usa mo kiling ngadto sa tinuod, ug unya ato gitimbang-timbang maigsuon, usahay di nato masiguro, wa tay kasiguruan kung hain gayud ang tinuod o hain ang bakak. Alright. Sa politika sa Pilipinas, maigsuon, doon ay gitawag og trolls. Trolls. Kini sila maigsuon mga trolls, mauni sila ang mga tao nga mag-post, intentionally posting an offensive comments in exchange of money. So kining mga trolls maigsuon, mga tao ni silang gibayran. Mga tao ni nga gibayran maigsuon. Unya gamit ang social media, gamit maigsuon ang Facebook, gamit ang Twitter, gamit ang uban pa maigsuon nga mga platform sa social media. Ilang gamiton maigsuon para nga ilang dauton ang usa ka tawo o usa ka kandidato. Ilang maigsuong ipakaulawan ang usa maigsuon ka kandidato, usa maigsuon ka tawo. So, in exchange maigsuon sa kwarta, doon ako'y nadungog ang butod sa katinuod nga ang mga trolls maigsuon gibayran og tag 3 pesos kada like. So, kung ikaw maghimog comments, doon na kay comment maigsuon, ug unya sundon ang imong comment, doon ay imo like, doon na maigsuon mo share, doon ay mo comment, maigsuon mo tubag sa imong comment, unya doon ay dayoy inyong chat nga mahimo maigsuon. Kada like, kada maigsuon comment, kada share maigsuon, makadawat ang troll og 3 pesos. So kung doon ay usa ka gatos maigsuon ka likes, daghan ang kwarta maigsuon ang imong makuha o ang imong matigom. Mauni ang mga trolls maigsuon. O kini karon mao gigamit sa social media. Mao ni gigamit aron paglibog maigsuon sa una-una sa mga tao. Kanato maigsuon tanan dinhi, bisan kaninyo. Usahay kay sa akong gisulti, walay usa nato dinhi maigsuon nga walay cellphone. Pinakapobre maigsuon nato dinhi dunay atong tagsa-tagsa ka mga cellphones. Way lain natong buhaton maigsuon kung kita dunay bakanting oras o bakanting panahon, basahon nato ang atong mga cellphones. Basahon nato ang sulod, ang content maigsuon sa sulod sa atong mga cellphones. Ugunya dinhi maigsuon, bombardyuhan kita sa daghang mga bakak. Bombardyuhan kita maigsuon sa daghan nga mga ipayuhot maigsuon nga dili tinuod o bakak maigsuon sa pagdaot sa usa ka tawo sa iyahang katuyuan. Tingali kung politiko maigsuon, iyang katuyuan aron makadumala sa usa ka posisyon sa gobyerno. So sa akong gisulti maigsuon, mauna ni karon ang issue, akong giingon issue of the hour. Mauna ni ang tinuod gayud maigsuon nga kahimtang sa atong panahon, kini maigsuong bakak, kini maigsuong fake news nga hingsabwag na, dili lang maigsuon sa atong cellphone, hingabot na sa atong hunahuna, kunya dili lang sa atong hunahuna, hingabot na sa atong kasing-kasing, dili lang sa atong kasing-kasing, hingabot na nag-epekto bisan pa sa atong pag-alagad sa Dios. Bisan pa maigsuon sa atong pagsimba sa Dios o pag-ila sa Dios. Daghan ang akong gibasa maigsuon bisan mga Kristohanon, bisan gani mga pastor, nga ako may sumatimbang-timbang ang ilang mga comment maigsuon diha sa Facebook, sa social media, nga kung ako maigsuon pamalandungan sa espirituhanong kahimtang, nga kining mga pastor maigsuon nagsimba na og mga Diyos-Diyos. Mauni maigsuon ang kakuyaw ni ining bakak nga gipayuhot karon maigsuon nga usahay dili ta makasabot.
dili ta maigsuon aware, dili nato nabantayan nga gigamit ni sayawa maigsuon kining fake news, kining issue maigsuon, mga trolls karon nga nagsabwag aron nga matandog ang atong kasing-kasing, matandog ang atong hunahuna, matandog lakip ang ato maigsuong pagtuo o pagsalig sa Dios. Hallelujah. So, mao na ang na ko'y pasabot maigsuon. Mao nga si Jesus dunay siya statement, a shaking statement maigsuon. Diha sa pulong, sa iyang mga pulong, nag-ingon siya maigsuon, I am the light of the world. Ako mao ang kahayag sa kinabuhi. Hallelujah. The light of life. Ako mao ang kahayag. But pasabot maigsuon nga duna di ay kinabuhi nga ngitngit. O ang kinabuhi nga naa sa kangitngit, mao katong kinabuhi nga naa sa bakak. Kaya ang kinabuhi nga naa sa kahayag, mao tong kinabuhi nga naa sa kamatuoran o tinuod. Amen. So, depende lang ni ron kung asa ka. Ang kinabuhi maigsuon nga imong gilatas karon, kinabuhi ba sa kangitngit o kinabuhi ba sa kahayag? Kinabuhi ba sa bakak o kinabuhi ba sa tinuod or kamatuoran? So, mauna ni maigsuon ang akong gisulti sitwasyon sa kalibutan. Sa sinugdan gyud maigsuon sa kalibutan, Genesis chapter 1 verses 2 through verse 4. Hallelujah. Una, akong gisulti kaninyo maigsuon nga walay katahom. There is no beauty in darkness. Amen. Again, there is no beauty in darkness. Diha sa kangit-ngit maigsuon, wala gay katahom. Diha sa bakak maigsuon, wala gay katahom. There is no such beauty of anything maigsuon in darkness. Verse 2 of chapter 1 in Genesis, and the earth was waste and void. Unsa daw ang kalibutan maigsuon, walay katahom, waste, murag basurahan. So kinsa may maka-appreciate og basura, kinsa may makadahig og basurahan, wala maigsuon. No, ang kalibutan murag basurahan. Ang kalibutan maigsuon void and waste igon sa Bible. And the darkness was upon the face of the deep of the earth. Kay ngano man kay dunay kangit-ngit maigsuon diha sa kalibutan. Og tungod kay dunay kangit-ngit maigsuon ang kalibutan murag basurahan, waste and void. So ang kinabuhi nga naa sa bakak, ang kinabuhi nga mudawat og bakak. Hallelujah. Ang kinabuhi nga ma-influence sa bakak nga igsuon, kinabuhi nga naa sa kangit-ngit. Di ko gusto maigsuon nga kamo dinhi sa simbahan magkinabuhi mo sa kangit-ngit. Amen. Maunay akong prayer, maunay prayer ni Jesus maigsuon nga kita maglakaw sa kahayag, nga kita mga katawhan sa kahayag. Dili unta ta malimbungan sa bakak maigsuon. Dili unta ta maglakaw sa kangit-ngit. Hallelujah. Mauning gisabwag sa mga tao maigsuon. Karong mga panahona, kada gabi dunay mutindog sa entablado, sa bisan asang dapit, sa nasod maigsuon, magsulti sila. Magsulti o magsulti sila maigsuon. Panako, mabati usahay maigsuon. Ako maobserbahan nga ang mga gisulti nila maigsuon, mga bakak. O gusto nila nga patuuhon ang mga tao sa bakak. Aron, dili lamang sila, kung dili lakip ang taong mutuo kanila, maglakaw sa kangit-ngit nga sama kanila ug magkinabuhi maigsoon samag basura ug way kapuslanan nga kinabuhi. Hallelujah. Pabitaw nga ako isulti kanuna ninyo maigsoon dinhi may tungos politika. Tiguang naman ko. Kaabot pa ko sa panahon maigsoon magsaysay. Panahon ni Garcia sa mga karaang presidente maigsoon. Ato nakita nga ang atong nasod maigsoon mao sa gihapon.
ang mga panaad, ang tanang mga pulong maigsoon, nindot ug tahom nga pulong nga gisulti sa mga politiko sa ato maigsoong panahon karon, walay kalainan sa panahon sa una maigsoon. Pero ato nakita gihapon ang kagutom, ato nakita ang kakulangon sa serbisyo maigsoon sa gobyerno, sa panginahanglan sa mga tao. Nakita nato maigsoon ang kamatay, nakita nato maigsoon ang kaguliyang sa nasod. Walay kalainan maigsoon. Inagano, tungod kay ang bakak gisabwag o ang bakak gidawat sa mga tao. Kung akong gisulti dato, magmata na ta maigsoon. Karong Mayo 9, magpili ta. Hinaut ta nga dili mo makapili og bakak. Kay kung makapili mo bakak maigsoon, magantos mo sa inyong pagpili. Magkinabuhi mo maigsoon sa kinabuhi sa basura, sa kinabuhi nga walay kapuslanan, sa kinabuhi sa kangitngit. Muna kung magpili ta maigsoon, kinahanglan magpili ta dili sa bakak, magpili ta sa matuod. Amen. Amen. Ingon si Jesus, I am the light of the world. Ako ang kahayag sa kalibutan. Hinaut-untang ako ni giwali Domingos buntag naatanan. Pero akong sublion ni maigsoon ang pagdasig. Aron ang kadaghanan sa simbahan, ako ingon nga pastor, dili paninglan sa Dios. May tungod maigsoon sa atong desisyon sa kinabuhi. Unta kitang tanan maigsoon magiyahan sa pulong sa Ginoo, may tungod sa atong pagpili sa kamatuoran o sa bakak. So baliko na ako, dili ni bag-o nga isyo. Ang kamatuoran o bakak maigsoon dili bag-o nga isyo. Dili ni issue karon lang maigsoon sa panahon sa politika sa atong nasod. Apan sa panahon ni Jesus maigsoon, naan na ni. Daan na ni. Mao nang miingon si Jesus, ako ang kahayag. I am the light of life. Ako ang kahayag sa kinabuhi. Praise the Lord. And so, there was darkness. And because there was darkness, the earth was waste and void. And the Spirit of God, hallelujah, the Spirit of God moved upon the face of the earth. Kanang face of the earth makes on that refers to people. All right. Mga katawhan, ang Espiritu sa Dios naglihok diha sa mga katawhan, face of the waters, and the Spirit of God moved up on the face of the waters, and God saw the light, that it was good. Hallelujah. Nakita sa Dios ang kahayag. O sa ingon sa Ginoo, sa dihay kangitngit, let there be light. Amen. Amen. Mausap ning ako maigsoon nga isulti ninyo karong gabi, let there be light. Doon na pa'y kangit-ngit, kangiob sa atong huna-huna maigsoon. Siguro, dili sa atong pag-alagad sa Ginoo, ibutang lang nato may sumahitungod sa atong pagpili. May tungod sa atong pilion kung kinsay magdumala maigsoon sa atong nasod, sa atong probinsya, sa atong syudad maigsoon. Let there be light. Amen. Amen. Hallelujah. Mao gani ako maigsoon nga kabugat, mao na ako maigsoon kasing-kasing. Magtuaw ang akong kasing-kasing sa kahimtang maigsoon. Nga dunay kangit-ngit, dunay bakak maigsoon nga naghari karon sa taliwala sa nasod. Dunay bakak nga naghari karon maigsoon sa katilingban sa nasod. Dunay bakak nga naghari maigsoon bisan pa sa sulod sa simbahan sa atong panahon karon. Alright. Uban nato, gunahuna na nga dahil 10,000 natong tili-tili karong kuan. Si kuan mo hatag 10,000, si Pikas hatag 10,500, ari ko Pikas. O di ba ka, kuha ko diri.
Dili ba na kangit-ngit maigsoon? Amen? O ba nato dinhi mga sata, ahinti maigsoon? Ahinti siyawa. Kita maoy manglistag kinsa maigsoon hatagan nato kwarta para moboto maigsoon ni anang usa ka tawo. Ahinti ta maigsoon sa kangit-ngit. Pasaylo ako pero mao ni ang pung sa Ginoo, ang kamatuoran. Amen. Walking in dark or in darkness, maglakaw gani ta maigsuon sa kangit-ngit, mo'y usa ka kahimtang maigsuon nga makalilisan, usa ka kahimtang nga makuyaw maigsuon in physical and in spiritual realm. Suray lagug lakaw maigsuon nga ngit-ngit kayo, burn out, way suga. Ang ato maigsuong reaction kung mag-brown out, steady lang ta. Way movement, dili ta mulihok, di ta mulakaw-lakaw, kay nga naman, maghuna-huna ta, kumulakaw ta, wa ta masayod, asa ta padong, pwedeng mabangga ta, pwedeng mahug ta maigsuon kung dunay kanal, kay wa ta mahibaw, ato padulngan maigsuon kung naatas kangit-ngit. Hello? And so walking in darkness is a very dangerous thing. Pinakakuyaw maigsuon kung maglakaw ta sa kangit-ngit. Hallelujah. O dili lang dangerous maigsuon, maka-experience kita, makasinati ta og consequences maigsuon. Kung kita maglakaw sa bakak, kung kita magkinabuhi sa bakak maigsuon, dunay consequence na ato maigsuong antuson sa kinabuhi. Kung makapili tag sayop maigsuon nga leader sa atong nasod karong tuiga maigsuon, unom ka tuig nga kita maigsuon mag-antos. Kung makapili tag sayop maigsuon nga pangulo sa atong probinsya o sa ato maigsuong syudad, mag-antos ta sulod maigsuon sa daghang katuigan. Dili lang kay kitara, dili lakip na ang atong makaliwatan, ang sunod nato maigsuon nga henerasyon. Doon natay 12 trillion nga utang maigsuon sa nasod. 12 trillion maigsuon. Ambot kung unsaon na pag-ihap. Siguro kung ipilit-pilit maigsuon ang kada usa ka libo ka pisos maigsuon kanang 12 trillion basig makasangko na ngadto maigsuon sa buwan. Yung anak tigali, wa ko mahibaw pero nasayod ko maigsuon nga dako nga kwarta o kantidad maigsuon ang 12 trillion. Ang pangutana nako maigsuon, kinsay mo bayad niini nga utang? Kinsay mo bayad? Ikaw mo bayad niini nga utang? Dili maigsuon. Mamatay ka na lang, di ka kabayad niini nga utang. Ang mobayad niini ang imong anak, ang anak sa imong anak, o ang anak sa imong anak. Mag-antos ang atong kaliwatan tungod sa sayop nato nga pagpili maigsuon. 12 trillion. Yan ito milabay mga pila ka tuig maigsuon siguro 10 years ago. Doon natay utang maigsuon nga milyon. Kuyawan na kaayuta. Kay doon na natay milyon nga utang. O milabay na po ang pipila ka tuig maigsoon bilyon ang atong utang, mas samot pag yun ang atong kakuyaw kay bilyon na ang atong utang. Karon maigsoon trilyon na. So doon ay consequence. Unsa nang consequence? Doon na tayo paabuton maigsoon nga kadautan. Dili maayo nga panghitabo maigsuon nga atong paabuton sa kinabuhi sa diha maigsuon nga kita maglakaw o mag-decide maigsuon sa kangit-ngit. And also
we are living in total ignorance. Kung maglakaw tas kangit-ngit, ignorante ta. Naglakaw ka sa hilabihang kadako sa imong pagka-ignorante. Kanang ignorante meaning wa kay kahibalo. Mura ka lang maigsuog, giguyod-guyod, mura kag kabaw nga giguyod-guyod sa imong ilong. Adunay taong gaguyod-guyod kanimo. Inomdom ko dunay survey nga gihimo maigsoon kinsay imong butuhan nga presidente hingsulti ang tao. Sikuan kini. Nganuman pagsulti nganuman maigsoon hindagan ang pila ka minuto, wa bisan usa ka pulong hinggawas sa baba kay wa masayod nganong himbutar siya o hingkiling siya ni adtong maong politiko. Ignorante. Ignorante. Nadalang tingali tungod sa kadaghan sa tao, nadalang tingali tungod kay libreng gasolina, unsay ngalan aning motorsiklo daghang kuan. Alright. Nada siguro tungod ana maigsuon. Panang pangalan nimo ignorance or ignorante maigsuon. 2 Corinthians chapter 4 verses 3 through verse 6. If our gospel, the good news, the light of life, if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. Kung ang among maayong balita, gitaguan, kinigitaguan, ug dili mo hayag kanila nga nangawala, in whom the God of this world, listen, God of this world, kinsa ng God of this world? Satan. Kinsa ng God of this world? Kwarta, money, mammon, God of this world. The God of this world, ingon sa Bible, has blinded the minds. The God of this world hath blinded the minds. Ang kwarta, maoy nag-blind, nagbuta. Unsay gibutaan? Ang huna-huna, sa ato pa, wa na makakita, wa na makasabot, maigsoon. Dili makatugkad kay nganuman, kay nabuta na ang pagsabot, nabuta na ang huna-huna. Nganong nabuta ang huna-huna? Tungod sa kwarta. Tungod sa kwarta. Right. Dawat lagi mo karong eleksyon. Di ba mabuta inyong huna-huna? Hello? Butag yun. Buta inyong huna-huna. Di na mo makakwinta, di na mo maigsoon makatimbang. Wa na mo'y kahibalo maigsoon. Ingon sa Biblia, ignorante na mo. Kay ganuman, kay ang Diyos, ang salapi, nga mao ang Diyos ni ining kalibutan, nagbuta sa inyong huna-huna. Blinded the minds of them that believe not, so that the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Dili na mahayagan ang ilang pagsabot. Dili na mahayagan ang ilang may sunghuna-huna. Kaya nga naman, nangit-ngitan. Alright. Napalong ang kahayag maigsoon. Kinsay nagpalong? Ang Diyos sa kalibutan nga mao ang kwarta. So karon ang duwa karon maigsuon sa politika, dili duwa maigsuon kung kinsay matarong nga tao nga magdumala maigsuon sa nasod, probinsya, syudad. Dili maigsuon kini dula maigsuon mahitungod sa tao nga dunay katakos ug kaalam, kasinatian, eksperyensya maigsuon sa pagdumala sa nasod, sa probinsya ug sa syudad. Ang politika karon maigsoon dula sa kwarta. Dula
sa kwarta. Bisag di ka maigsuon makasabot og unsa imong gisulti basta daghang kag kwarta, okay. Dagan bisan pag unsa imong daganan, ay importante sa atong nasod nga ikaw dunay kwarta kay kini mo ulipon maigsuon sa mga katawhan o sa mga tao sa nasod. Mao ning nahitabo sa tong nasod maigsuon dugay ng panahon. Ambot wa ko kasabot. Sa Japan, sa Amerika, sa ubang nasod, walay vote buying, maigsoon, wala. Dinhi lang, only in the Philippines. Dinhi ragid maigsoon, nga ang politika gidula sa kwarta. Unya, apil ang mga Kristohanon, apil ang mga Diyos nun, nagduwa sa yawa, maigsoon. The God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. For we preach not ourselves, but Christ Jesus, and ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness. Hallelujah. God who commands the light to shine out of darkness. Ampo data nga, dili kwarta ang magdumala karon, dili maigsuon bala, dili kahadlok maigsuon, dili guns, dili panghuraw maigsuon. Kung dili ang pagpili unta nato maigsoon sumala sa kahayag sa Dios sa ato mga kasing-kasing. Amen ba maigsoon? Hallelujah. Ako'y gidipigan din karong gabi. Wala ko maigsoon gidipigan. Panangako maigsoon nga kita makagamit sa kahayag sa Dios nga ibutang ipadanag sa atong kasing-kasing to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Doon na gani kay kahayag maigsoon sa Ginoo sa imong kasing-kasing, makatimbang-timbang ka na, dili tungod kay ikaw natabangan ni politiko so and so, tungod kay ikaw nakatrabaho tungod ni politiko so and so, dili tungod maigsoon kay ikaw gitabangan samtang ikaw na hospital, apan tungod maigsuon sa kahayag sa imong kahibalo gikan sa Dios. Amen. Wala untay laing motivation, wala untay laing magtukmod nato maigsuon. Dili unta kwarta, dili unta utang buot maigsuon, utang na loob. Way laing ipasigarbo maigsuon sa mga politiko sa ilang mga pagkandidato, ilang mga diskurso, kundi ang mga tulay, karsada, mga hospital, mga tabang, dili na ilang kwarta, imo ng kwarta, ato ng kwarta. Gibayran sila, giswelduhan sila, maigsoon, aron magdumala ni anang kahimtang maigsoon sa ilang posisyon. Wala tay utang kabubuton. Pero unsay ilang gigamit maigsoon para kita mahaylo kanila, utang kabubuton. Ilang ibutang sa atong hunahunag kasing-kasing nga doon na tayo utang kanila, maong bayran nato sila og buto maigsoon. Pero sa tinuod lang, wala tayo utang kabubuton kanila. Giswelduhan sila maigsoon. Wa pa'y labot ng kurakot maigsoon. Sweldo. Giswelduhan sila. Amen. Ang anong mangandak man sila nga dako tag utang nila kay naghimo sila tulay. Dako tag utang kay naghimo sila hospital. Hay may utang nato kabubuton. Nagiswelduhan man sila kada bulan maigsuon sa ilang opisina para buhato nila ang ilang trabaho maigsuon. Hallelujah.
paliko na ako. Kani, live man tingali ni, kung i-live man ni, manunggan man ni sa mga kaigsuunan nato sa Ginoo bisag wa mo simba karong gabi. Wala tay utang kabubuton sa kambisan kinsang politiko. Maigsoon, gibayran sila sa ilang trabaho. Amen. Hallelujah. And so, mauna maigsoon, magamit nato ang kahayag sa Dios. Gamiton sa yawa maigsoon ang kangitngit aron kita mapukan daghan maigsoong mga gahong pitfalls maigsoon. Usahay mga hulog kita dunay dili lamang matagak ug mahulog kita maigsoon sa atong dalan sa kinabuhi kung dili maigsoon usahay diha sa kangitngit makahimo tag sayop maigsoon og dili husto nga desisyon og pagpili maigsoon. Hallelujah. Dunay destructive deceptions maigsoon. And there is again not only ignorance but no wisdom from darkness. Wala gayud maigsoon bisan unsa nga kaalam kung kita maigsoon maglakaw, mag-decide diha sa kangitngit sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing. Okay. Unang kausa, mga membro ni simbahan, open ako sa Facebook, nang giaway na. Giaway na. Kaya ang usa, blue, ang usa, green, ang usa, pink, ang usa, pula. Oh, nang giaway na. Lord, hatagi ko Ginoo panahon. Hatagi ko kaiso Ginoo nga musulti niini bisan pa sa simbahan aron nga magiyahan ang imong mga linuwas nga maglakaw sila o magkinabuhi sila o mag-decide sila dili sa kangitngit kundi dili sa kahayag, sa imong kahayag Ginoo. Hallelujah. Salmo 1:1 ug 2. Blessed is the man that walk not in the counsel of the wicked. Bulahan ang tao nga wa maglakaw sa tambag sa mga dautan. Wala mudala uban sa sugyot sa mga dautan. Kinsa may gasugyot nato maigsoon. Mga dautan ay nagsugyot nato. Alright. Dili maglakaw sa sugyot sa mga dautan, nor stands in the way of sinners. Magtindog diha sa katilingban, sa tigom sa mga makasasala. Tigom sa makasasala. Doon ay magkristuhanon nga bisag mauwan-uwanan, init uwan, uban-ubang yung motorkid, maigsoon, sulod-sulod, lubot anang politiko. Pasimbaha. Dayog tubag busy ko, busy. Daghag katarungan maigsoon. Dili ni mo makita sa pag-alaga, di mo makita nga sincero sa ila maigsoong pagsimba, pagtugyan sa Dios. Pero kung naa sila maigsoon ni ini kahimtang karon, bisan gabi ng dako maigsoon, tuag gihapon sila uban ni adtong diskurso, maminaw sila sa butbot maigsoon sa mga politiko. Ilang gihuna-huna maigsoon nga ilang presensya makatabang na kaayo sa politiko maigsoon. Wa nila'y paghuna-huna nga ang presensya nato dinhi makapalipay sab sa Dios kung kita aniya sa panahon sa pagsimba. Amen. God is looking. Sa Bisaya na ang Diyos nagpaabot. Ang Diyos nagpaabot looking for worshipers. Doon ay desperation ang Diyos maigsoon. Mga 200,000, 300,000 maigsoon sa usa ka tigom sa political rally maigsoon. Pero sa mga simbahan, wa gitaw. Wa dyan mo. Di ba masubo ang Ginoo maigsoon? Amen. Nga naman, gi-idolize nato ang mga politiko, ato nagisimba hapit ang mga politiko maigsoon, gasinggit-singgit sa ilang pangalan.
Gibayaw na nato ilang pangalan, makig-away ta tungod sa ilang mga pangalan. Pero Ginoo ambot, nakig-away ba ta tungod sa gahan sa Ginoo? Hilom-hilom ba ta? Di ganit hapit mahibal ang Kristohanon ba ta? Kaya wag kita gisulti mahitungod sa pangalan ni Jesus maigsuon. Wa ta mo singgit, bisag gamay na lang singgit maigsuon sa pagmantala sa ngalan ni Jesus, pagbayaw sa ngalan ni Jesus. Pero ngalan nas politiko, pertiging hawra nato maigsuon. Wa tay kahadlok, wa ta maigsuon pagduha-duha, wa tay pag-ukon-ukon maigsuon, ato ibayaw ang pangalan maigsuon. So nahuna nato kining nga mga pangalan makatabang kanato sa kinabuhi. Ingon sa Biblia, blessed is the man that walk not in the counsel of the wicked, stands in the way of sinners, sit at the seat of mockers, scornfuls, but his delight is in the law of the Lord. And in the law of God he meditates day and night. Hallelujah. Adlaw gabi maigsoon, ingon sa Biblia, mamalandong sila sa kahayag sa pulong sa Dios. Praise the Lord. Sa panahon ni Jesus, maigsoon doon ay mga pari, parisio. Dili pari sa Katoliko, mga parisio. Although they were religious leaders, pero mga reliyosong leaders sila maigsoon sa Jewish sect, sekta sa mga Hudiyo. Kini sila maigsuon batid sa balaod, master of laws. All right. Kanto mabalaod sa Dios, balaod sa Biblia, memorize nila maigsuon. Mao nga ila maigsuon giingnan si Jesus. Kay si Jesus maigsuon nagtestify mahitungod sa iyang kaugalingon, and testifying about yourself is against the law. Sa Jewish law. So, ilang maigsuong gi-atake si Jesus sa balaod. Ilang gi-atake si Jesus nga siya fake. Siya dili tinuod. Alright, gi-discredit nila maigsuon ang claim ni Jesus Christ. Right. Wa nila maigsuon dawata, ilang gisalikway ang tanan nga pag-angkon o claim ni Jesus mahitungod sa iyang kaugalingon. Ilang gi-exploit maigsuon ang mga tao for their own benefits. Gigamit nila ang ilang maigsuong ang ilang katungdanan isip parisiho aron makakuha sila ginansya maigsuon, makakwarta sila gikan maigsuon niining exploitation sa mga tao. It was through the Pharisees nga ang mga tao, mga Hudiyo, nagsinggit sila ilansang si Jesus sa cross. Ang mga Fariseo maigsoon mo'y naghatag kang Judas og 30 pieces of silver aron maigsoon si Judas iyang itugyan si Jesus ngadto maigsoon sa masundalo. Iyon ana ang kahimtang maigsoon. Hallelujah. Corruption, political power, political dynasty. Mao ni ang kahimtang maigsoon sa unang panahon, and also ang kahimtang maigsoon sa atong panahon karon. Alright. So akong paminaw to maigsoong gitabang maigsoong na pagkaon sa Ukraine, sa usa ka nasod, pagkaon og mga armadura maigsoon, mga armas, bala, hingkabat og 24 billion maigsoon pesos sa atong kwarta. Hibaw mo pila maigsuoy corruption nga nahitabo ni adto maigsuong formally 24 billion pesos. Kadako nga kwarta maigsuon. Nahulog lang sa corruption. Ingon ana ang kahimtang sa atong nasod maigsuon. Corruption. Munang ambot dili mamatay ang kagaw sa korupsyon maigsuon. Si bisan kinsa ang mudumala sa atong nasod, dili mamatay o dili mamatay ang kagaw sa korupsyon. Naa maigsuon buhi sa kanunay.
political power sa usa ka syudad, usa ka probinsya maigsoon, magsulti kag usalang katawo nga maoy naghawid ug nagahom maigsoon sa usa ka lugar. May kabutuan ang imo mohuna-hunan dayon misud plaza. Butuan, agusan na adayoy apelyido nga imo mohuna-hunan. Davao na adayoy hunahuna nimong apelyido. Cagayan do na dayoy apelyido nga imo mohuna-hunan. Political power maigsoon. Di ba? Tandag mao gihapon. Usa lang ka apelyido ang naa sa imo hunahuna. Gihawiran maigsoon ang usa ka lugar, probinsya, usa ka region maigsoon, usa ka syudad o usa lang ka apelyido nga may gahom sa politika. And then political dynasty. Ako isulti ninyo maigsoon as recorded. Na-record ni maigsoon sa tibuok kalibutan na ang Pilipinas maigsoon is political dynasty capital of the world. Philippines, a political dynasty unsa capital of the world. Sa ato pa kita ra maigsoon sa Pilipinas, kita'y pinakahaon maigsoon when it comes to political dynasty. Gikan sa lula, ngadto sa ginikanan, ngadto sa anak, ngadto sa apo, political dynasty. Usara ka apelyido, nagdumala sa tibuok probinsya, lungsod, syudad, barangay, purok, tanan na maigsoon. Pilipinas. Political dynasty capital. So, nga itong Ginoo maigsoon speaks in the light of knowledge. Nagsulti siya maigsoon og kahayag sa kahibalo. Kahayag sa kaalam. Ingon siya, I know where I came from. Alright. Kaya nga naman, ang verse 15, John 8:15, ingon si Jesus, you judge according to the flesh. Nagtimbang-timbang mo and you choose, you judge according to your flesh. Ang inyong pagpili, dili sumala dinhi, dili sumala sa kahayag sa inyong pagtimbang sa kamatuoran, apan ang inyong pagpili, ang inyong pag-judge, sumala sa inyong unod, sumala sa inyong kadalo, according to your greed, your lust, and your flesh. So, ang judgment maigsoon was not true. Dili tinuod ang judgment. Dili tinuod ang imong pagpili. Tianta mo, labaw sa 50% maigsoon nga nagpili karong Mayo 9, May 9 maigsoon. Labaw sa 50% maigsoon nagpili sa bakak ug dili sa tinuod. Mao nay ako maigsoong timbang-timbang in my spirit. So I hope that the light of Jesus shines on you and in me. Mo danag unta ang kahayag ni Jesus ganhi kanato aron pinaagi ni ini maigsoon ma-expose. Kay kung dunay kahayag maigsoon, dunay exposure. Makita, dili mataguan maigsoon. Karon daghang gipagtaguan maigsoon. Kay wa may kahayag. Dili makita sa dayag maigsoon. Puros tago tanan karon. Kay way kahayag, lulul kangit-ngit maigsoon. Nga akong prayer, dili usa kumuadto maigsoon sa gawas, anhi usa sa simbahan nako. Anhi usa sa Assembly of God sa Tandag. Akong prayer nga ang kahayag ni Jesus magdanag unta sa inyo makasing-kasing. Ang kahayag ni Jesus magdanag unta sa inyong hunahuna aron makita ninyo ang tinuod og dili ang bakak. Pagpakan natong Ginoo maigsoon
ako ibalik ang panahon nga sa pagdumala sa atong serbisyo.